Hi guys. Welcome back to my YouTube channel. It's TV. That's BisayangVlogger TV. And yes guys, kabo mo. Support ko guys because now nag-vlog ko guys today, and akong vlog is nikaon ko dito and nag-room tour ko, and you know what happened? Walay audio guys, walay audio, Ako! Tanga! Inutil! Tarantado! pero pakita na lang ako ninyo guys kung sa akong ipon kay masayang sa to, ha? Pakita na lang ako, pero mag room tour na ako balik para makakita, makadungog mo sa audio sa akong room tour. Bayet, sige na, ay bye nga niyan, tabo ngani. So mo ni siya guys, naglakaw ako ani padong ko sa kuang kanan nga restaurant. Then mong nag-restaurant ko because wala na jud ko'y bugas guys, and ang bugas na natanan sa akong naong guys, and I thought nga na record nga audio ani nga dapit, and yes, sige kong istorya, and sad to say walay audio guys. Kaya kasi akong baba guys, kasi ikaw istorya, pero wala na ko kaya nung daw sa akong istorya kana guys. Padong ako na sa restaurant, padong na jud ko ani sa restaurant. Then nanako, charan! So mo nila mga sudan diri guys, lagni kaayo, pero wala pa man tay budget sa magulay-gulay sa taron. Taba to my favorite, charan! Guys, napa guys, pampahay blood. Ikaw 5 minutes later.
Soon after. Yes guys, so na dyan ko kaon ani, pauli na ko. Yan, lingi ta ka ba sa mabanggaan ta dire. Yan, matabo ko ana. Then, nagsige ko istorya. Wala ko kinumdum. And yes, pauli na ko, pauli. Lami ka ilang sudan guys, as in super lami ilang sud. And yes, wala ko kay bang usan akong gisulti ana guys, basta pauli na ko ana. And yun na nga guys. And yun na nga guys. Yun na yung nangyari. Matagal mo ko, Bisaya lang. Muna to guys, wala na ko na record or wala audio ang akong video gani. Hagad ka. Nag-video naman gid ako and wala man gid dito record. Wala man gid dito audio. So, mag-utro ko sa ako ang room tour guys. So, quick lang siya. Quickie dinalian ba? Mamadali kasi tayo. So, muna siya ako ang room. So, mag-quick room tour lang ta guys. Kaya napamgoy time. I have a lot of time because supposedly akong duty is 12 noon up to 8 p.m. But now, nag-slide shift me. So, 2 p.m. up to 11 p.m. Yes. Maglutang na sa karon guys. And, pimpi. Alagaan ng pimpi. As you can see guys, ang baba is dakat dire nga side. It's because may pimples nga nitubo dire. So, wala na ko nakimamontoy na ko. So, let's go. Ayan ang nawawaga. Ayan, welcome to my crib. Yeah! Crib! Yes guys, welcome to my boarding house. This is my boarding house. Gamay lang siya guys. And yes, ang light. Yeah, malanda. So, dili kayo siya dako guys. Muna siya ang view mo from outside. Yes. And muna ang pultahan. And ako mga charging station, mga saksakan thing. And yes, kalat pa akong kwarto guys. Actually guys, kani siya is good for 2. Room siya nga good for 2. And I realized nga kung ako na private because I don't want nga makahasol ko lang tao, especially sa akong work na magpukaw-pukaw ko nila. For example, 11 ko mo ulit na magpukaw-pukaw. I don't like that. So, ako na lang siya private, which is okay naman sa price. So, yes guys, mo na ako ang kaduha nga bed. So, usually diri ko every mag-charge ko diri sa ako dahil mabalhin ko sa ubos if matug na ko. And yes, samtang ko ako na lang sa manghinayhan ako sa gawas if maugan na di pa ko kapilo ako sa lang silang ihay-hay so nang gama ko hayan. And kana guys, aircon kana siya guys is butahanan siya na siya sanina, ako na siya gikabiran kay mura siya aircon, charot. And yes, that's me in the mirror. Hey, in the mirror. That's me. So, yes. So, gamay na siya guys. And mo na kung kananan. Dire jud ko mukaon. Lain sa koan. Charot. Kananan gani. Bayot. So, this is my sari-sari store. Sorry. So, mo na siya ko ang mga koan guys. Mga gamit dire. Especially ang sabon. If mga paste for teeth, coffee, and shampoo, and the face shield, and ano yung ba na kung mabutang guys, like mga lamba there sa naong. And yes, below is my bed, pero di mo makaklaro na ko kay ngit-ngit dire. So muna siya akong bed guys, kana ngit-ngit lang siya guys dire. And nagpalit kog small electric fan because dili jud makaya o wala electric fan guys kay kinadjud igangan dire. And yes, chika sa paman. So far wala life update. Kaan
well, kirasan kung maginusara kaya ra laban ra maginusara, pero kuan jud realization nga maginusara kanang dapat jud kabaon na ka mo budget sa imong own money, and dapat kay baon na ka unsa ang mga angay paliton. Dapat ka yung needs before wants. And so far sa trabaho okay ra siya. Laban. And yes, today actually mag-take na mi og live calls, and I'm a bit nervous and quite excited because yeah, kulba ba sa mga sa customer. So yes, wish me luck today. And unsa pa man, ano ko lain guys, unsa pa man. Muni ako ang sudlay. So wala na siya guys, mo nun dyan siya akong boarding house. And yes, it's been a while guys nga wala siya ko upload sa akong YouTube, so I've decided nga mag-vlog na sad kay yeah, I miss you all. I miss you all balo nga wala ko para sa gaming ako mag-vlog. So yes, maybe tomorrow mag-vlog ko if ever mag-day off me. Nagplano ko nga mo daw may og dagat tomorrow if madayon. So wait for that. Sige na oy, nakulain. Bye!